Mga igsuon ko mga kaparian, mga hinigugman namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Sa di pa ko magsugod sa akong hamubo lang nga wali, mahimo ba mohangyo ko ninyo? Lingi sa ang inyong mga tapad. Okay? Lingi Oh. Kaya palihog, ingna ang inyong tapad. Sa katapusan, dili lang pultahan sa simbahan, kundi pultahan sa langit iyang ablihan. O, sige, please. Pero importante ito kaayo. Kaya mao to siya atong pagtuo. Kunya, mao po'y atong pag-ampo. Di atong pag-ampo nga sa katapusan, iabot sa panahon, ang ablihan sa Ginoo para nato nga nanimot pagsunod kaniya, dili lang pultahan sa simbahan, kundi ang pultahan sa iyahang gingharian.